sumala sa lunas. Ayaw ikaw, Sa maong adlaw, duha kanila nga naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Kung nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila miduol sa Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya ingon sa Jesus kanila, unsa ba inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Tingunong sila og nasubo o sa nasubo panagway. Kung ang usa kanila maginganlag kliupas na utana kaniya. Ikaw na ba'y nagpuyo sa Jerusalem wala mahibalo sa mga nahitabo dito nining pipila ka adlaw nga nilabay? Unsa mga itabuan nangutana siya. Ang nahitabo kang Jesus nga nasa ritnon, mitubag sila. Usa siya kapropeta o giila sa Dios o sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong o sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ng mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglako ng takapdo kami nga siya mao ang luluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. O pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakurat ka namo. Nangadlawon sila pag-adto sa lugnanan, apan wala nila hikap lagi dito ang iyang lawas. O namalik sila, o nanundilon, nga nakita ko silang pananawon. Diin may mga anghel na misulti kanila nga buhit siya. O pipila sa among mga kauban na adto sa lugnanan, o nakaplagan nila kini, sumala gayon sa gisugilon sa mga babae. Apan wala sila makakita kaniya. Kanya, ingon sa Jesus kanila, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay inyong motoo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man mag-antos ang Mesiyas nining mga butanga ug niya mosulod sa iyang himaya? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan. Sugod sa mga basahol nga gisulat itong ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niyatong tumura, doon na sila sa balangay nga ilang agtuan. O nagpasabot sa Jesus, nga daw ko padayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya o giinan. Ang nilang tamang pahulay ay hapit na magabiit. Busa, midayon sa Jesus kung nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagkanihapon, ikuha siya sa ban o ipanalaginan niya kini. O niya itigas-tigas niya o gihatag kanila. Diha nabuka ang ilang mga mata o nakaila sila kaniya. Apan nahangaw siya. Naging nanay sila. Dili ba ingon o may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya o nagpatingaw kanato sa kasulatan dito sa dalan? O nahindog sila dayon o namali sa Jerusalem. Diin hikap nagagila ang napulog ko sa katinunan o naguban ka na nagkatigong o nag-ingon. Tinuod kayo nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya, gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan nga nakakita sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo.